Namatikdag menos gihapon ang turnout sa enrollees sama na lamang sa ka eskwelahan sa Iligan City. Pusa nang hinaot ang DepEd nga makatabang ang pag-extend sa enrollment hangtod July 15. Anang report. Hangtod karon anaalang gihapon sa 50% ang ihap sa mga pupil nga nagpa-enroll sa Tambakan Elementary School sa Iligan City. Sumala sa school principal, daghang ginikanan ang alanganin nga ipa-enroll ang ilang anak sanglit saga dili computer literate. Walay mga gadget para sa online registration ug sirado pa sab ang mga internet cafe sa syudad. Ubay-ubay sab ang 4-piece beneficiaries. Ang nag-enroll namin sa ng online, meron tayong 206. Sa Dropbox namin ay nakita namin dito na meron tayong 622. At ang nag-text message naman ay 95. Si Gina Masayon, dunay anak nga grade 3 o grade 4. Iya kining gipa-enroll bisan og nagduha-duha pa kung paunsa gayud makatuon ang mga anak. Para makapatensyon siya kaysa online na basin dili makakuan. Magdula na noon. Bisan si Teacher Wiani Rojas nga School ICT Coordinator, miangkong nabag-uhan sa online class, gawas pa sa problema sa signal sa ilang lugar. Isang malaking struggle sa amin or should I say isang challenge sa mga guro kasi hindi kami sanay na mag-online class. Kinakandak namin yung klase namin sa loob ng paaralan. Marami sa amin mga teachers, may mga gamit, may mga gadget, may internet. Marami din sa amin yung techie na, pero hindi kami sanay na mag-online teaching. Nang hinaut ang tagdumala sa eskwelahan nga mutubag ang uban pang ginikanan sa panawagan sa DepEd nga ipa-enroll ang mga bata karong extended na kini sa online man o Dropbox sa eskwelahan. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.